sa iyang pangalan, akong i-add sa FB, akong diskartiha sa ako ang Facebook, dali-dali kog login, nakita na ko iyang FB, ako siyang gi-add friend, bisag wapagi accept, ako siyang gi-PM, paansi ko, pwede ba di ka ma-close friend? Di labay ang oras, wala man mong ihol, kabalo ko nga online siya pero mura og bungol, wala gi-accept ang ako ang friend request, paitaning di ta gwapo kay dili ko niya mabet. Pastilan ang kung unsay rason ko ngano, siguro di ko niya gusto kay dili man ko gwapo. Paglibog ko ninyo og mangita mo og seryoso, lusos ninyo girls kay mabili man mo og gwapo. Ikaw ang bini-bini nga mamili gwapo, bini-bini mo reply basta ka-chat gwapo, bini-bini nga mang sin basta di gwapo, bini-bini ko mang aksi pili o gwapo. Ikaw gwapo ay dipili, basta batikad now, dili di ka mapili. Walay gamit ako ang feelings diya para kanino, luyag kong tapo pero dili tanggit ko gwapo. Ang inyong gusto kay manita mo o seryoso, unta ang ipangita ninyo, dili record ang gwapo. Los ninyo, lihay lang sa